mauni ang punuan sa kahoy nga bangkal. Kita dinhi sa Pilipinas, pertigyong daghan nga mga herbal ang ato ang pwede nga itambal sa ato mga balatian. Labi na gyud anang bughat. Kita lang pud nga mga tao, usahay ba naa nato ang pagkatapulan. Dili lang pud ta ka mao manguha. Bisag nakailat ta nga mo itambal, dili lang gid pud ta molihok. Pero kani siya, usa ni siya ka tambal sa bughat o di ba UTI. Mao ni siya bangkal. Ang imong kuhaon ana, kanang iyang panit sa punuan. Sapsapon ra nimo na siya din pabukalan nimo. Bisan 3 minutos lang. Imno na nimo. Buntag udto hapon. Ulian ang imuhang bughat o di ba ka UTI. Panit ra sa bangkal. Ang pagkugi ra gyud ang ato ang himuon. Labi na kun nata sa bukid, di na ta kinahanglan mo palit pa. Ang pagkugi ra gyud